Dito ka ba lang? Ga! Ga! Asam ka? Hoy! Uy! Tay! Shh! Tay! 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 Say hi, be. Say hi. Say hi, ba? Hi! Yo, what's up? May buntag sa inyo, no? Naay kayo. So, buntag yung tanda, no? So, another day, another life, another blessing. So, kada buntag nga makamata ta ninyo, it's a blessing ha. Itigaan pagsumpa itong kinabuhi diri sa kalibutan. So, kung asa makaron, masawi pamati dia, you are blessed nga nakamata pa ta. So, Baguro le ya. Palit lang ko kwanta. mara siya usa sa rason sad. Nganong naganoon ako buhat og mga video kay para nako ang kinabuhi sa tao duha ra padulngan kung dili ka mamatay sa iyo. Syempre mabot kasi mo katigwangon so kung tiga daghang buntag nga makamata pa ka. Daghang makamata pa ka og daghang buntag, daghang blessing nga mabot, makabot kasi mo katigwangon. So kung mabot gina siya nga mga kuan panahon nga matiguang mi, nami mga video nga matanaw sa mga pagkabatanon. Og sa kana nga mga video nga akong mabuhat pohon, ako na siyang i-share ninyo sa mga buta nga pwede na akong mabuhat og kaya na akong buhaton. So wala lang, para lang na ako'y remembrance sa mga butang nga makaya na akong mabuhat. So kanina sila mo ni mga usa sa mga kuano na kauban ako sa mga video po si my friend Daryl JR. So maro siya no? Maro to siya. Maro to siya. Maro to siya. Maro siya dito rin sa kutob. Karon diri ra sa mi kutob karon. Kay diri ra mi kutob. Maro siya. Asa taron? Cool Spring. Mga ito. Bugon. Baguro dakop dito. So maro siya. Maro to siya gyud. Mag Sama siya no? That's all for today. Ano'y out. Ano'y out. Okay bro. So inut outro Jul. Outro. Jar. Yes, like emailing na ako. Jar. So mga to siya no? That's all for today. Ano'y out. Bye-bye. Sakto mo okay bang bye-bye no? Bye-bye. Okay. Peace yo. Bye-bye. Peace you bye. Bye-bye. Bye-bye no? Lalaki po. Lalaki. Bye-bye. Okay, that's all for today. Bye-bye.